disenyo sa kaluwasan. Unsay mahitabo kung atong sulayag butang ug pinakabag-ong makina sa eroplano ug hinay-hinayog butang sa dagat. Maunlod dayon kini. Ang mga eroplano kay nakadesenyo sa paglupad sa mga panganod ug ang mga barko kay gidesenyo para maglayag sa kadagatan. Mga maayong binuhatan sa tao, mga resonable na pagtuo sa relihiyon ug mga kalampusan sa moralidad kay makapalambo sa kinabuhi sa usa ka tawo apan wala kini mabuhat sa kaluwasan ngadto sa kinabuhing dayon. Tungod kay gidesenyo sa Dios ang dalan nga makapildi sa sala pinaagi sa ebanghelyo. Nag-ingon si Jonathan Edwards sa iyang wali nga Sinners in the Hands of an Angry God, ug ang inyong konstitusyon sa himsog nga kaluwasan ug inyong kaugalingong pag-amping ug pagbinutan ug pagkinabuhig maayo ug tanan ninyong pagkamatarong kay dili makaimpluwensya na ipataas ka ug ipalayo ka sa impyerno kay sa balay sa damang nga nagpahunong sa natagak na bato. Tinuod ang ebanghelyo sa kaluwasan sa tao kay gidesenyo sa Dios kay dili pinaagi sa pagkamaayo nga gikan sa sulod sa tao. Gidesenyo kini nga ihatag gikan sa gawas pinaagi sa krus ni Jesus. Sama sa pagsugat ni Pablo kang Jesus dito sa dalan sa Damascus, ang kumplitong kaluwasan moabot kung ang atong mga buhat kay madaot. Ug kung atong makita ang personalidad ni Jesus nga moabot gikan sa gawas, diha nato masinati ang kumpletong kaluwasan unahan sa sala. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Design of salvation. What would happen if we tried to ride an aircraft with the latest engine and perfect safety design and made it float over the sea? Obviously, it would sink right away. This is because aircrafts are designed to fly in the sky while ships are designed to sail over the sea. Just like this, humans' good deeds, reasonable religious beliefs, and moral achievements can improve a person's life, but do nothing to help the salvation of eternal life. It is because God designed a way to overcome sin through the gospel. Jonathan Edwards said in his sermon, "Sinners in the hands of an angry God." And your healthy constitution and your own care and prudence and best contrivance and all your righteousness would have no further influence to uphold you and keep you out of hell than a spider's web would have to stop a falling rock. Yes, the gospel of man's salvation designed by God is not through goodness that comes from the inner parts of man, but rather is designed to be given from the outside through the cross of Jesus. Just like Paul's conversion on the road to Damascus, complete salvation comes when our inner efforts are broken, and when we come to meet Jesus who came from the outside, we can experience complete salvation beyond sin. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. John 3:16. 구원을 위한 설계. 최신형의 엔진을 탑재하고 안전 설계가 완벽한 항공기를 바다 위에 띄우면 어떤 일이 벌어질까요? 바로 침몰할 겁니다. 항공기는 하늘을 날도록 배는 바다 위를 항해하도록 설계되었습니다. 인간의 선한 행위, 올바른 종교심, 도덕적 성취는 인간 삶을 개선할 수는 있지만
영원한 생명을 누리는 구원에는 아무런 도움이 되지 않습니다. 하나님께서 죄를 극복하는 길은 복음을 통해 이루어지도록 설계하셨기 때문입니다. 조나단 에드워즈는 진노하시는 하나님의 손안에 있는 죄인이라는 설교에서 이렇게 말했습니다. 여러분의 건강, 여러분의 신중함, 여러분의 최선의 노력, 여러분의 모든 의는 여러분이 지옥에 떨어지지 않도록 지탱하는데 아무런 도움이 되지 않습니다. 이는 거미줄이 굴러떨어지는 바위를 막지 못하는 것과 마찬가지입니다. 그렇습니다. 하나님께서 설계하신 인간 구원의 복음은 인간 내부로부터 나오는 선함을 통해서가 아니라 예수님의 십자가를 통해서 외부로부터 주어지도록 설계되었습니다. 다메섹 도상의 바울의 회심처럼 우리의 내적 노력이 부서지고 외부로부터 다가오신 예수님의 인격을 만날 때 죄를 넘어선 완벽한 구원을 경험할 수 있습니다. 요한복음 3장 16절입니다. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. 아멘.